Sayranan sa kuryente sa mga konsumidor sa Veco, Mosaka karong Hunyo. Isami sa sinihan sa Ayala nahugno, siyam ang naangol, 5 gidala sa hospital. Mga doktor gireklamo at tubangan sa Department of Health tungod sa kamatayon sa usa ka bata. Mga armas nasakmit sa mga sakop sa NBI ikan sa mga lalaki nga gipabantay sa bakanting yuta. Mga police stations nga maayo og agi patok sa pagukod sa gidili nga drugas ug kriminalidad gipasinunggan. Mayong hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Martes, pitsa 16 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na nga ito na mas sa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Attorney Georgia, kagabi, naggubot ang mga tao sa usa ka mall. Gumikan sa nahitabong insidente sud sa sinehan nga dunay gipahigayong kalihukan. Dihang nahunlak ang kisami niini nga miangol og siyam ka tawo. Glenn, lakip nga naukay ang mga netizens dihang dunay mga anaasud sa sinihan ang mi-share sa ilang nakuhang video atol sa insidente. Atong tanawon ang mga eksena sud sa Ayala Center Cinema 5 kagabi uban ni Leslie Caminada Vistil. Naisama nga dunay waterfalls ang sud ining Cinema 5 sa Ayala Center Cebu pasado las 8 kagabi nga miresulta sa pagkahunlak sa kisami niini. Usa lang kini sa mga video nga mikatap karon sa social media. Nasayra na dunay gihimong programa sud sa mong cinema nga usa ka relaunching sa ad campaign ug team building. Unang nabatyagan nga dunay mitulo nga tubig gikan sa sprinkler. Apan pipila ka minutos, nahunlak ang kisami nga miresulta sa pagkaangol sa siyam ka tawo. Usa niini ang nadala sa hospital samtang ang uban nakaangkon og minor injuries. Then the water started to pour through the ceiling, started pouring down, and then within 1 minute the whole ceiling collapsed. So we were making our way out because the water was pouring down. We were trying to get out as fast as we could, and then the ceiling collapsed. Ang Corporate Communication Manager sa Cebu Holdings Incorporated mipadayag nga mopahigayon pa sila og investigasyon ug miingon nga karong adlaw ilang susihon ang lugar. Giklaro ni Janet Hapson ang pasangil nga dugay naka-rescue ang pamunuan sa Ayala kay ang ilang mga gwardiya nga wa mag-uniform mao idaling mitabang sa pagpagawas sa mga anaa sa sud. Gipasabot ni Hapson nga kung abangan ang tibuok sinima usa lang ka gwardiya sa entrance ug exit ang ilang ibutang, di sama sa buong sinihan nga dunay igong personnel. Kay matud pa ang Cinema 5 usa ka private event. Different case lang kasi because it's a private screening. So we have less people than usual inside the cinema. We have less control than usual inside the cinema. So the response time might be a little more challenging for us. Cinema 5 was opened I think about 2 years ago. So that's why we want to investigate and get to know what happened, why this incident tonight happened. Muhimo og legal action ang CEO sa kumpanyang miabang sa Cinema 5 batok sa management sa Ayala Center Cebu. Leslie Caminada Vistil, News 5. Subay sa maong balita, normal ra ang operasyon sa Ayala Center Cebu karong adlaw. Abli ang ilang mall gawas lang sa Cinema 5. Di nahunlak ang kisame atol sa usa ka exclusive event sa mga empleyado ug guests sa Dreamscape Network Incorporated. Sa inisyal nga investigasyon, nasuta nga ang sprinkler system sa maong sinehan ang nakaingon sa insidente. Gibisita ni Andre Patenya ang nahitabuan. Nabantayan nga mingaw ang ticket booth sa sinihan sa maong mall kaganina. Kinisubay sa nag-viral nga mga videos nga kuha sud sa Cinema 5. Nasayran nga nahunlak ang pipila ka bahin sa acoustic board drop ceiling sa maong sinihan. Nibaliban na sa pagpa-interview si Attorney Janet Hapson, ang Corporate Communications Manager sa Cebu Holdings Incorporated, nga maoy tagiya sa Ayala Center Cebu ug igo na lang kining nagpada og official press statement.
Nakalatid ni ini nga sukwahi sa pagtuo sa uban nga gikan sa uwan ang tubig na niagas, ilang giklaro nga ang sprinkler system sa sinihan maoy ni-release sa tubig nga maoy hinungdan sa pagkahunlak sa acoustic boards ug padayon pa nilang giimbestigar ang insidente. Dali sab kunong miresponde ang emergency team sa mall aron pag-clear sa area ug pagtabang sa mga nangaangol. Sukwahi sa pamahayag kagabi ni Mark Evans, ang Chief Executive Officer sa Dreamscape, kinsa maoy usa sa mga nangunay ug tabang sa mga natabunan sa debris kay milanat pa og kapin 20 ka minuto usa miabot ang mall responders. Dugan ni Attorney Hapson sa ilang official statement karong adlaw nga miabot og siyam ka mga tawo ang nangaangol atul sa maong insidente. 5 niini ang ana gihapon sa tambalanan ug nagpaabot na lang og medical clearance. Ang hepe sa Cebu City Police Station 4 nga si Police Senior Inspector Hartzel Biliedo mipahibaw nga duha lang ka mga pangan sa nangaangol ang ilang nakuha. Sa ilang initial blotter, nailhan sila nga si Cecilia Ladesa, 26 anyos nga dunay head injury ug anaa sa Perpetual Succor Hospital ug usa ka Ryan Orbe, 31 anyos nga dunay injury sa iyang abaga. Gipaabot pa ni Biliedo ang resulta sa investigasyon sa Cebu Holdings aron ilasab ma-update ang investigasyon. Tug-an niini nga sama sa mga sakop sa Cebu City Disaster Team, gilisod-lisod sab ang pipila sa iyang mga sakop sa pagsud sa sinihan kagabi apan nakasabot ra hinuon sila niini. Mato di Biliedo, mahimong mag-atubang og kaso ang Cebu Holdings Incorporated tungod sa hitabo. Well, kung medyo negligence, those victims really are, pwede silang file yun. There are negligence on the part of the building itself or the management, so pwede silang file. Subling kuhaan unta sa iyang habig si Evans bahin sa ilang legal nga lakang apan wa usa sila mi-entertain og mga tigbalita. Isa si Kagran, si Sir Juan, si Sir Evan o interview karon kay busy pa sila sa ilang mga empleyado. Matod sa Cebu Holdings, ilang gisiguro nga top priority gihapon sa Ayala Center Cebu ang seguridad sa ilang mga customers ug padayon nilang investigasyon aron malikayan nga masubli pa ang maong insidente. Andrea Patenia, News 5. Sa naitabo kagabi sa Ayala, nasagmuyo ang pangu sa City's Disaster Risk Reduction Management Council kay wa dayon pasudla ang iyang mga sakop. Matud ni Konsehal Dave Tumulak nga kinahanglang mupahigayon og preventive inspection ang management sa mga establishmento sama sa Ayala. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Yes, true. Kaya nga ito mga first responder, mitawag na ito nga wa gid kayo dali dayon sila maka-sud sa vicinity kay ang security guard mangayo pa sila clearance. Nasagmuyo si Konsehal Dave Tumulak kinsa maoy chairman sa City Disaster Risk Reduction Management Council. Sa management sa Ayala Center Cebu human wa dayon pasudla ang iyang mga sakop nga meresponde sa hitabo. Sud sa Cinema 5, nakasud lang ang mga rescuers dihang naabot na siya. Naka-treat ang ato ang Cebu City Emergency Medical Service og isa lang. Minor injuries lang. Wa lang magpada sa ospital, milakaw lang po dayon. Doon na po yung usa nga nadaso sa private hospital, head injury, just to be sure on sa sitwasyon sa pasyente. So naasa sa mga private hospital. And the rest... Alang ni Tumulak, ang kakuwang sa preventive inspection sa habig sa management mao'y hinungdan nga wa mabantay ang tubig ug aron di na masubli ang hitabo. Giawhag ni Tumulak ang ubang malls og cinemas. Lakip na ang tanang establishmento nga kinahanglan ang preventive inspection. Kita sa Cebu City Disaster Management nag-request ta sa tanan nga mga cinemas, not only cinemas, malls, nga dunay mga centralized air conditioning system nga kinahanglan periodic gid ang ilahaging maintenance sa ilahang mga air conditioning units. Kaya di na ta gusto nga mausab nga masubli pa tong insidente. Luckily, why namatay? Ray Pasaporte, News 5. Tulo ka empleyado sa munisipyo sa Tuburan ang nanibat sa drug test. Gitambagan na sa mayor pag-resign. Samtang nagkauyo na ang Anti-Drug Commission sa Kapitolyo ug ang DepEd Province alang sa pagpahigayon sa drug testing sa mga magtutudlo. Jinky Rosit, Sugin Limi. Nagkauyon ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission ug mga school heads ug principals sa probinsya sa Sugbo sa pagpahigayon og drug test sa mga magtutudlo sa ilang gihimo nga meeting sa miaging semana.
apan ang pagpahigayon sa drug test ubos sa kondisyon nga respetaran ang katungod sa mga magtutudlo. Wala joy ni supak, walay ni pasabot nga wa sila ka uyon, pero ang ila lang yung gusto nga kanang dapat hanaayon yun og maayo planohon og tarong para hapsay, no, watay matumban nga giingon nila nga katungod ba. Matud sa pangu sa Anti-Drug Abuse Commission, doon na pa'y panahon ang mga magtutudlo nga tigamitan og tigbaligya og drogas nga muundang. It will serve as a deterrent, so it will help them sa kadtong mugamitay. So ako kontento ra kay ko ana, malipay ra sad kay miya sa commission nga at least wala na mugamit nga mga teachers. Aduna nay draft memorandum nga ilang isubmit sa DepEd aron ma-issue ngadto sa tanang magtutudlo. Pagkakaron wa na hinon madugangi ang listahan sa SIPADAC sa mga teacher users ug pushers sakop sa lalawigan sa Sugbo. Samtang sa lungsod sa Tuburan, gitambagan sa mayor sa lungsod nga si Aljon Diamante nga mo-resign na lang ang tulo ka empleyado sa munisipyo nga misibat dihang gihimo ang drug test kagahapon. Way nagpositibo sa 320 ka mga kawani nga gipa-drug test nga naglakip kang Mayor Diamante. Nay pipila ka empleyado nga gipapangita jud ni Mayor, gipaapas ug asa na, pero wala jud mo tunga. So ambot og unsa iyang buhaton niya na. Jinky Rosit, News 5. Mga armas sa gipabantay sa usa ka pribadong luna gisakmit sa mga sakop sa NBI. Ang mga lalaki nga gitahasan sa pagbantay walay mga lisensya pagkagwardya. Jinky Rosit, Suginlimi. Sayo nga gironda kaganiha sa mga sakop sa National Bureau of Investigation 7 kining usa ka payag nga ana nahimutang taliwa sa usa ka dakong luna sa sudlunon nga bahin sa Barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Pinaagi sa search warrant kay giisyu ni Judge Soliver Peras, nakakuha ang NBI og unom ka mga shotgun ug duha ka revolver gikan sa payag nga gitaguan sa giingong kolorom nga mga gwardya nga mao'y nagbantay sa luna. Ang reklamo nga miabot sa NBI mao nga dunay mga gwardya nga di mga lisensyado ang nagsigi og pangharas sa mga residente didto. Apan si Maribel, kuyog ang ubang mga mulupyo miingon nga sayop ang grupo sa mga lalaki nga gidakop sa NBI. Ang katong first nga gwardya, ma'am, maayo gito sila, ma'am. Ang kaming sa tunga og katong last, mao na sila sigig pabuto. Unya mangharas na sila, ma'am. Napa sila karon nagpabilin. So katong mga gidakop dito mao. Dili to sila mao, ma'am. Lakip sa giingong harassment nga gihimo sa mga gwardya mao ang pagguba sa mga payag dinhi nga way igong pagpahibaw sa tag-iya. Ang ganang paboto, sila ra man dito masik paboto, wala man buhat magbuhat ingon ana. Ano yung mga ari man namo ang hungaw. Nga ila ra man ang binuhatan. Muna karon nga og kana kay giguba nila, sila mangita kung asam nila ibutang, kung dili pangayuan ko sila bayad ana. Ang unom ka mga lalaki nga gidakop sa NBI 7 mipasangil sa laing grupo sa mga gwardya nga maoy nakasa og dili sila. Kaya ang sabot ko na to, kada bulan, didakan ni o para lukat og lisensya. Ay namin makakubot-kubot og armas. Mao nang wag gyud may kadalag armas. Ang NBI wa pamihatag og pahayag kabahin niini. Jinky Rosit, News 5. Babay ug lalaki nga nalambigit sa pagpamaligya og ginadiling drogas nasikop sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch. Ryan Sorote, Suginlimi. Dugay na nga managigala og sosyo sa pagpamaligya og ginadiling drogas silang Jercel Destura o Rinaldo Cavan sa Barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Sugbo. Apan dihang napusasan sila kagabi sa gipaygayong bypass operation sa Cebu City Intelligence Branch, di na sila kaila. Usa ra ka semana nga gipanid-an sa kapulisan ng kalihukan sa duha base sa reklamo gikan sa mga concerned citizen. Wa maglisod ang kapulisan sa pag-verify sa operasyon sa duha tungod sa kadaghan sa mga musud gawas sa balay ni Jercel aron mo palit og shabu.
23 kagagmay usa ka medium pack sa shabu ang nakuha kang Rinaldo, samtang 7 kagagmay putos ang gikan kang Jercel. Mubalor tanan og 68,000 pesos. Dugang ni Rinaldo nga naatlan na siya sa mga pulis sa gawas sa balay ni Jercel. Kinsa mahimakaksab sa iyang kalambigitan bisan og nagpasad sa ilang balay ang mga gamit sa paghit-hit og shabu. Gihimong panginabuhian sa pamilyang Cavan ang shabu, human unang nasikop ay igsuon ni Rinaldo nga si Michael. Ganda yung sudan. Ganda yung pagkaon. Pero wala ka ng drugs? Magamit. Gamit mo nga. Wala ka magbaligya. Gusto mo itagihan eh? Sibaw ka ni ma'am? No comment lang sir. No comment. So tinood dito ang gipasagal ni mo ha? Dili. Ryan Sorote, News 5. Pahugtan sa kapulisan ang monitoring batok sa grupo nga Laglag Barya Gang nga padayong misiaw dinhi sa dakbayan sa Sugbo human nag-viral sa social media ang modus sa maong grupo. Gimanduan na ni Cebu City Police Officer in Charge, Senior Superintendent Marciano Bachancela, ang hepe sa Cebu City Intelligence Branch sa pagpaniid sa maong grupo. Subay niini, gipahimangnuan ni Bachancela ang publiko nga magbantay sa mga muhagbong og sinsilyo kay bisan asa nila kini himuon sama na lang suasud sa PUJ ug sa mga dagkong department store. Muhimo sab sila og awareness campaign kabahin sa maong modus ug giawhag sab kadtong mga nabiktima nga moduol sa kapulisan. Gani mabiktima niya moduol sila sa pulis kay naa sa tay mga kaning mga pictures sa uban nga among nadakpan. Aron among identify sila ha and then mapailan nato og kaso. So atong Hingpit ng miduso og reklamo sa buhatan sa Department of Health ang pamilya sa batang gingong namatay tungod sa pagpasagad sa mga doktor sa St. Anthony Mother and Child Hospital. Leslie Caminado Vestil, Suginlimi. Base sa giduso nga formal nga reklamo sa pamilyang Ilaya, silang Dr. Venus Barte, Dr. Rosel Lampayan ug Dr. Roberto Dinopol ang labaw sa St. Anthony Mother and Child Hospital mag-atubang og reklamong medical negligence. Pinaagi sa ilang letter of complaint, mihangyo ang pamilya nga mopahigayon og investigasyon ang Department of Health kalabot sa nahitabo sa bata. Nasayran nga may samot ang ilang pagduda dihang nagdumili sa paghatag og medical records si Dr. Dinopol ngadto kanila dihang suway silang nagpa-clear sa hospital. Ang iyang gisulti na mo is kinahanglan may court clearance or court order for us to get those documents nga we request. And then karon ibalik mi dito kay ipaput into writing na mo ang iyang denial. Nibalibad siya kay he cannot attend to it. We're hoping that people who are responsible will face whatever sanctions are provided by law. Mato ni Dr. Dinopol, mas maayong nakadaso na og formal nga reklamo sa DOH ang pamilya sa bata aron matubag nila ang mga pasangil sa insaktong lugar. Giklaro sab niini nga wa siya mohatag og medical records gawas lang sa medical certificate kay naa sa ilang patakaran nga kun adunay investigasyon nga ipahigayon, mangayo na sila og court order, ilabi na nga adunay gidusong reklamo sa pikas habig. Butyag ni Dinopol nga gumikan sa hitabo, mas midaghan hinuon ang ilang pasyente. So karon kay doon na may formal complaint, di mas maayo na siya noon. At least maka-answer may punto per punto. Pero except siguro sa medical certificate, pwede makahatag ko. Pero sa mga abstract, dili yun na kay under ko ang pamaguna, investigation pamaguna. Midangop sab sa buhatan ni Vice Mayor Edgar Labella ang pamilya aron makapangayo og tabang kalabot sa ilang legal nga lakang batok sa tambalanan. Leslie Caminado Vestil, News 5. Nangabot na ang mga school supplies nga ihatag sa mga anak sa mga mag-uuma kansang panginabuhi na apektuhan sa kanihit sa ulan. Ginarton nga mga notebooks ug lapis iripak sa Kapitolyo alang sa pag-distribute niini. Gawas sa school supplies, 18,000 ka mga seedlings sa mangroves ug mga water containers ipanghatag usab sa mga apektadong pamilya. Matud ni Roslyn Sosa, 4,000 na kapamilya gikan sa Southern Cebu nakadawat sa pasiunang hinabang sa Kapitolyo. Prioridad nila kadtong mga lugar nga unang mideklarar og state of calamity. Yes, we're really looking at the farmer communities. That's why we're working closely with Agri, our Agri office, for them to identify kinsa gyud ang farmers kay sila man gyud ang affected. So
sila ang mawadag livelihood. Kagahapon sa hapon gipahigayon ang Limpyo Provincia Conference nga gitambungan sa nagkalain-laing hepe sa mga police station sa lalawigan sa Sugbo. Usa kini ka programa diin gitali ang resulta sa ilang drug operation sa usa ka semana. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gumikan silang gipakita nga performance alang sa anti-drug operations sa ilang area of responsibilities na pulo ka mga local government units sa lalawigan ang pasidunggan unya sa Kapitolyo. Top 3 Limpyo Provincia City category ang mga police stations sa dakbayan sa Bugo, Karkar ug Talisay. Sa municipal category na angkon kini sa Sambuan Police, Dalagit Police ug Balamban Police. Lakip sab sa gipasidunggan ang top 3 performers sa pagpahigay og anti-illegal drug operation ang mga dakbayan sa Toledo, Danao ug Karkar alang sa city category, samtang ang Liluan, Balamban ug Bourbon Police Station alang sa municipal category. Of course. Bago nato, no? Because we, at sa atong kampanya, batok sa illegal drugs, kinahanglan aggressive yung kini, ug relentless, no? So, Ipatawag sa mga kadagkuan sa Cebu Provincial Police Office katong non-performing police stations. Din kasagaran niini mga presinto nga ana sa mga isla. Hatagan hinuon sila og chance ni PRO7 Regional Director Prudencio Tambanyas og kun way improvement, posibleng mapulihan sa ilang pwesto ang mga hepe. We will evaluate them and give them the chance to improve. Pag hindi, then bahala na si PD palitan with those who are willing to perform. Daghan naman dyan mga junior officers na gusto magpakitang gilas. So, kung ikaw patulog-tulog ka na official, that's how we motivate them also. Actually, ang ato mangungitan out sa atong organization is reward and punishment. If you're doing good, then you will be rewarded. And those who you're not doing good, then you will be reprimanded. These things, ang ato natong gibuhat ni nato, just for the purpose of conducting more operations. Good for us that we have a good government who is supporting with us. The governor is supporting with us. Then we'll take advantage of that. We conduct operations. Leslie Caminada Vistil, News 5. Davide magpale gihapon ang suportaran sa League of Municipalities Cebu Chapter. Kini ang gipahibaw sa ilang presidente. King Perez, Sugin Limi. Giklaro ni tuburan Mayor Democrito Diamante nga di siya mudagan pagka-kongresista sa tercero distrito sukuhay sa mga mitumaw nga taho. Kay gusto pa niyang mulingkod pagka-mayor sa tuburan. Gitubag sab niini nga di pa politika ang iyang pag-imbitar kang 3rd District Congresswoman ug kanhi Gobernadora Gwen Garcia atol sa pista sa mong lungsod niadtong Sabado. Mato ni Diamante nga nahimo na niyang tradisyon sukad paglingkod pagka-mayor nga mga imbitar og mga politiko bisan og di sila kauban sa partido. Ko lahi man ako ang politika, no, kung nakita ganin ninyo as president sa LNP, atong gi-unite ang mga mayor nga nikamot nga magkahiusa mi bisan pa man og lain-lain mi partido. Si Diamante nga mo'y presidente sa League of Municipalities, nagkanayon nga si Governor Junjun Davide gihapon ang iyang suportahan sa umaabot nga eleksyon, kauban ang duha sa Liberal Party. Iyang gipasalig nga makakuha og suporta si Davide gikan sa tuburan, uban ni Vice Governor Agnes Magpale. 110% nga Davide ko nya maningkamot jo kung mudaog siya, no? Maningkamot ko nga bisan sa kung kagamay, in my own capacity makatabang ko ni Gub Junjun nga ma-elect siya, no? King Perez, News 5. Kabayan gyapon sa politika, mas gustong magpasubli og usab pagka-kongresista si Gwen Garcia. Inay mudagan pag-usab pagka-gobernador. Matud nini, mas challenging ang iyang trabaho karon ug nalingaw siya nini. King Perez, Sugin Limi. Atol sa gimong Bangsamoro Basic Law Forum ganihang buntag, mitambong sa Cebu 3rd District Congresswoman Gwen Garcia kinsa kontra sa Basic Law on the Bangsamoro Autonomous Region. Subay sa migawas ng mga spekulasyon nga mudagan kini pagbalik pagka-gobernador sa lalawigan, gimakak kini ni Gwen kay matud niya gihuna-huna niya karon mao ang iyang trabaho isip kongresista sa tercero distrito. Iyang gilagway nga challenging ang trabaho sa pagka-kongresista, mga interesado siya sa paghupot sa mong katungdanan. Apan giangkon niya na dunay mga tawo nga gusto siya padaganon og balik pagka-gobernadora sunod eleksyon. Murag
kamo matingay nagplano. Ang akong plano ron, iniguman sa among adjournment. Mabalik ko dito sa Kongreso, karong July 27, kay magsona ang atong presidente. O balik sa tas trabaho sa. Magagad lang unya siya sa mga kalambuan sa umabot nga mga buwan. Actually, ang daghan ang nag-awhag kanako. I think dili man tingali ni matawag nga you're blowing your own horn. I am aware of that. Daghan kaayo ang nagkamyo or sa moabot na natin sa pangutanan. But honestly speaking, sa pagkakaroon, I am more focused on my work as Congresswoman, and in the meantime, we will see how things develop. King Perez, News 5. Musaka ang electricity bill sa mga konsumidor sa VECO karong buwan sa Hunyo tungod sa pagsaka sa generation cost sa buwan sa Mayo. Andrea Patanya, Suginlimi. Matod sa Corporate Communications Manager sa Visayan Electric Company, Teresa Sederiosa, tungod sa pagnihit sa supply sa kuryente ni atong Mayo, namalit ang VECO og supply sa kuryente aron itapak sa taas nga demand ug pagmeno sa supply. Hinuon malaumon ang VECO nga mukunhod ang power demand ug generation cost karong buwana tungod sa ginagmay nga pag-uwan nga miresulta sa pagmeno sa konsumo sa kuryente karong Hulyo o Agosto. Matod ni Engineer Saul Gonzales, ang pangu sa Energy Management Division sa Department of Energy, suma sa advisory sa National Grid Corporation of the Philippines, 105 megawatts ang kuwa nga reserve power supply sa Sugbo kagabi. Nag-import karon ang Visayas Grid og power gikan sa mga geothermal plants sa Tungonan ug Palinpinon. Gani matod sa VECO, wa na sila scheduled rotational brownouts karon. Apan pahimangno ni Engineer Gonzales nga base sa ilang forecast, moabot sa critical level ang power shortage dinhi sa Sugbo sa katapusan sa tuig. Masolusyonan hinuon kini inigsugod sa operation sa mga bagong power plants sunod tuig. Matod ni ini, dunay gyud panginahanglan alang sa dugang power investors dinhi sa Sugbo. Kung gusto gyud nata nga medyo mulindot ang nakuan ko, mulindot ang nakuan profile sa power, mas bayo gyud nata nga nagyud sa mga power plants. So, kita mga investors nga mo come in para mo invest sa power generation. Laing solusyon aron mamenusan ang power shortage nga gipanglantawan mao ang pagdaginot og kuryente. Gani posibleng rason sa pagkunhod sa peak demand sa kuryente karong tuiga ang gipasigarbo sa VECO nga Cebu Unplugged campaign nga nakadawat og award sa Shanghai, China. Plano sa VECO nga panghingusgan pa ang ilang information campaign alang sa energy conservation sa kabaranggayan pinaagi sa tabang sa Cebu City Council. Apilon sab nila ang MCWD niini alang sa pag-promote sa water conservation. Laing pamaagi sa VECO aron pagdaginot og kuryente mao ang paglusad sa ilang prepaid nga kuryente. Gisugdan na nila kini sa Naga City ni atong miaging tuig ug ilusad sab nila ang second phase sa maong proyekto karong tuiga diin 100 connections ilang target nga tauran. Hatagan silang unom kabuan sa ERC sa implementation niini ug kung magmalampuson dadon kini sa VECO sa uban pang mga dakbayan ug kalungsuran. Matud pa, epektibo alang sa energy conservation ang prepaid cards strategy kay mas makontrol sa publiko ang ilang energy consumption. Sa individual prepaid meters nga ibutang sa establishment nga gipilot namo no. And every time mo abot siya 10 kilowatt hours, 10 na lang iyang load mo, di siya mundang og kanang tingog. So di until nga you go and touch something in the meter, and that will tell the meter nga okay, nakakita na akong tag-iya nga. Andrea Patenia, News 5. Baukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Dagang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!